ug karon ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigyan po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y pa na makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay ka lang nga Biyernes, pizza 24 na. Buwan sa Abril, tuiga 2026. Straight to the point. Sa gihapon, hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon manghigala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may sutanan karon nga buntaga mahigala. Pamilyang Cheng gitanyagan og amicable settlement sa nakadasmag og nakapatay sa batan-ong negosyante nga si Kingston Ralph Cheng. Straight to the point. Atol ni sa unang adlaw sa trial kagahapon sa hit and run nga kaso batok ni Zian Pajarillo. Straight to the point. Apan ang pamilya sa biktima desidido nga mopadayon gyud sa kaso batok ni Pajarillo. Straight to the point. Suportado usab nila gisugyot nga kausaban sa anti-drunk and drug driving law aron pagsiguro sa kaluwasan diha sa kadalanan og kalikayan ang samang gidangatan sa biktima nga si Kingston Ralph Cheng. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga manghigalas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Labot point. nis kamatayon sa kabatan-on mahigala nga negosyante nga nadasmagan mahigala tong perting hubuga mahigala nga driver. Kadto mahigala sa Pajarillo. Gahapong adlaw ang una mahigalang panagtagbo didto sa husgado og ni offer dayon mahigala og settlement ang nakadasmag. Wa kini dawata mahigala sa pamilyang Cheng. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Mayor sa Daan Bantayan, Gilbert Arabis Jr. ni pasusi na sa giingong dog meat for sale. Uy, kuyawa na yung mga kagilan, ha? Ni amay higalay karni sa iro matod pa didto sa ilang lungsod. Straight to the point. Kini human usa ka animal welfare advocate ang nibutyag nga ang mga iro gikan sa usa ka pasilidad mao'y giihaw o gibaligya ang karni niini. Straight to the point. Kata sa pagtagad do butaga sa atong pagban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin gawas sa kalalaki nga taga Cordoba, doon na po'y laing lalaki nga taga Lapu-Lapu City ang nabitik gihapon sa lambo sa Tabanog. Straight to the point. Ano itong tagag pagtagad mahigala kamo nga magsigig palupad og Tabanog sa pagkakaroon na hinahinay lang mo ha. Kay kahibaw ta mahigala nga summer karon, mao na mga higala ang mga tinpalupad og Tabanog. O niya ang uban mahigala irresponsable kay pambilin lang ng Tabanog, uban ila pa nang itugway ng ilang Tabanog mahigala. Ato ning hatagag pagtagad makigalaan no. Kay bidang lisura kayo doon na usa nga nabitik na igo niyang liog karon na po'y lain mga kagilaan nga matod pa taga Lapu-Lapu City na bitik gyapon no. Og subay nini ang management sa Cebu Cordova Link Expressway nagdeploy na og personnel nga magmonitor sa isig katumoy sa taytayan batok sa mga magtabanog aron kalikayan ang laing disgrasya. Straight to the point. Nindot sa paluparan ng si Silix dayda murag mao ni nga kanang hangin kaayo nindot kay tan-aw ni Tabanog lupad mga higala. Pero ang problema ko na kung dunay mga maapektaran nga mga kaigsuunan nato. Katalig pagtagad do butaga sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang atong pagtiwas paghisgot may labot mahigala sa impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte didto mahigala sa House Committee on Justice. Kumusta man? Nakabukal na ba sa kasuko sa katawhan ang maong impeachment nga kaso karon nga napresentar na may galang amlak or muragwa lang gyud impact inday ken? Kay kung imong tan-awon mahigala ang tuyo gid ani. Real talk bala ning ato mga kaigalaan ba pag squabble gyud pag parangkada gyud sa mga tao dai. Kay mingon kag ang tuyo mahigala probable cause lang. Wa pa mo kakitag probable cause antud karon. Ilibit na ngadto na sa Senado. No? Editso na nga ito Senado, nanay, probable cause. Pero nga nung sige magyapon mahigala, aron nga pag-improve sa mga ebidensya nga kinani ang gi-presentar mga kagalaan sa mga complainants. Ang problema ana og muigo na hinuon na og fishing expedition. Ma-technical pa hinuon na ng kalakiha.
Ikaduha, aron nga dili pa po mahurot ang ilang mahigalang mga arguments o ilang mga ebidensya pero napabay thrill pod inikabot sa Senate mga kaigalaan. Kamitabo malatag na tanang ebidensya, malatag na tanang arguments dili pa lang sa House, inikabot sa Senate ang kang Vice President Sara Duterte wa pa. Ingon to ilang mga abogadong Sara Duterte dai huwata lang ang among side. So, og doon na probable cause nga nakita ninyo, mas mayo nga i-ditso na para mag-impeachment na lang. Kung maahon mangaling na mga sugit ng paminaw, in the part sa prosecution, in the part po sa defense, mas maayo para patas na ang hearing pag-abot dito sa Senate. Straight to the Kaya point. diri sa House may galawa, mangyod, no? Dili man patas mahigala ang matawag nato nga investigation. Wa man mga higala mo tungas BP Sara diha og iyang mga abogado kay mo lagi di man ka maka-cross examine, di ka ka-participate, mismo gani ang Vice Presidente nagtong milabay mahigala nga quadcom nga hearing, wa man mga higala pasulti wa man tuguti mahigala, no? Limited ba? Kay under control man nila. Straight to the point. So muna nga kung mas mayo ngadto na lang mahigala court battle na lang, full blown trial na lang ngadto sa Senado. Ato na tagag pagtagad ron. Kumusta man naka-squabble ba, nakahatag na mag-impact kay katong unang hearing atong April 14 medyo dihado man mahigala nga wa makahatag og impact kay nagpahilak-hilak pa sa Gutos Madriaga. Kanang witness mga higala nga muhilak. Unya, sincero ang paghilak, tininuod ang paghilak, sama anang sa korte, common as korte, mga rape cases, mga murder cases, katong immediate family, nga muhilak, mahigala, common na dito. Pero doon na gihinungdan nga nung nihilak, nga imong bana mo ay namatay, imong asawa mo ay namatay, imong anak mo ay namatay, o kanang rape victims, inignarit sa korte muhilak. Pero katong ka Madriaga, nagsugod og hilak, paragraph 46, nga nung mahilak mo, may ang hilakan. Sa mga tao, dili makahatag og impact may nga man drama kayo, no? So, kumusta man ang hearing sa House Committee on Justice nga gipresentar ang Ombudsman, gipresentar ang AMLAC, gipresentar may galang BIR na ang SEC, kumusta man nakahatag na ba og impact? Doon na ba mga higalay pag-arangkada? Straight to the At point. hatagag pagtagad karon kay ang AMLAC mga higala katugong presentation sa AMLAC atong hatagag dugang explanation ako na nagi-explain kagahapon. Naman ko say inflow og outflow, no? So kini mga higala og dili mo palawom ang mga tao pagtuki pa gyud, makaingon ka nga mao day na kadako ang kwarta. Pero kana mahigalang transaction wa magpasabot nga mao na imong kwarta sa bangko. Kaya ako na nagi-example kagahapon mga sukid tigpaminaw. May labot sa to mga donations dili sa DYHP. Og muna imong basihan, milyonaryo ni Marisa Abadjes. Kay doon naman tayo kwarta ni Sod, kanang AMLAC mahigala pag mulapas og 500,000 ang imong i-deposit or imong i-withdraw, automatic na nga i-report sa AMLAC. Ang bangko mahigala mo report sa AMLAC, mo na sa mga higalay mga rules din na. Mo na kubantay mo deposito gani imong kwarta mahigalang 500,000 pataas, questionon mo sa bangko. Daghan pa mga pangutana niya. Withdraw sa ka, daghan pa mga pangutana. So samot na og 1 million nang naa monitor na sa AMLAC. Unyang imong himo og konklusyon nga dautan ning tawhana, nakasa ning tawhana, guilty ning tawhana, kay naa nga transaction, that's unfair, no? Gumikan kay kanang transaction dili na equivalent mahigala nga nakasa ka, Straight to the point. Matari pagtagad robutaga sa Banuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kaysa point. ako nang giingon sa Bagyo manghigala or sa Linog last year, kanakadawat gyud mi diri sa DYHP og 4.3 million donations. Siyempre mamonitor sa AMLAC na mo na nga mag-withdraw mi kani adto questionon sa bangko. Ang among ginahimo pila to tong withdraw dai 400,000 na lang, no? Di ta mo withdraw 500 kay di man sa musugot. Kay sige man ga-withdraw, mahimo man mga higala nga suspicious transaction kasi sige mo mong withdraw. Ano man no? So, si withdraw ng donation ng tao na. Pero mo na mahigalay mga rules sa AMLAC. So wala itong isgutan o mahigala nga misleading nga ang inflow giihap ug ang outflow giihap mga sukid tigpaminaw. Nakatanig pagtagad karong butaga sa Banuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong paghisgot sa mga kaigalaan dito sa abroad, si US President Donald Trump nagdumili paghatag og timeline sa pagtapos sa gira batok sa Iran. Straight to the Samtang point. iyang gipahibaw nga ang ceasefire sa Lebanon gilugwayan og 3 ka semana. Straight to the Kini point. uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa